Isang 10-month-old baby girl at 3 taon na batang babae din ang kabilang sa 20 new positive cases dito sa Talisay City sa Cebu. Si Lian Singkulan ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Sa 20 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, duha kanila ang mga bata. Sa post sa Talisay City PIO, taga Barangay San Isidro, ang 10-month-old baby girl na-admit kini sa Tambalanan nunot sa gipamating ubo, hilanat ug seizure. Samtang ang 3-year-old girl, taga Barangay Tabunok, nga na-admit usab sa ospital. Apan subay sa protocol nga gisunod, gipaubo siya sa swab test ug migawas nga positibo sa COVID-19. That's why mong gipangutana when man iswab ang ilahang mga parents, it turns out their parents are with them. If they're in the hospital, iswab man sila sa hospital. But if the hospital says that kami mo swab, no problem, we will swab as well. Matod sa mayor, daan ang gihimo sa syudad ang subsub nga contact tracing, ILI tracing ug ubang intervention. Maong nagkadaghan ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan, isip resulta niini. We just wanted to make it more easier for testing and decontamination and ang kanang safety sa nag-swab o ang ipang swab. Gawas nga nagkataas ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan, nagkadaghan usab ang mga mitaliwan. Diin sa pagkakaroon, miabot na kini sa 51. Samtang, giusa na lang ang testing area nga ana ang mahimutang sa complex sa usa ka barangay. Pinaagi niini, mas sayon ug mas napahimutang kini ikumpara ni adtong swabbing booths nga ibalhin-balhin. Uban ni Nante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.